tao makasala. So sa tibok kinabuhi na ko mga igsoon, wala ko'y paki sa buhat sa butang sa Ginoo mga igsoon. I was living in sin. No, grabe ang kinabuhi sa sala mga igsoon, wala kay paki sa mga butang sa Ginoo. Apan 6 years ago mga igsoon, the Lord saved me. Diha sa pinaagi sa pagkaminaw na naay mga igsoon nga niadto sa among panimalay nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no, sa akong igagaw nga namatay, magipaambit ang pulong sa Ginoo sa mua o diha mga igsoon nakasabot ko sa pulong sa Ginoo. O atong mahibawan mga igsoon nga kitang tanan patay day kita sa atong sala, wala kay pabuhat tungod kay patay ka, no? Ang Ginoong Dios ragyod ang naay kakayahan mga igsoon nga mibuhi sa patay. Ug tungod kay patay ka sa pagpakasala mga igsoon, we are just so thankful nga, I'm just so thankful mga igsoon nga ang ako ang patay nga pag makasasala mga igsoon, gibuhi ko sa Dios. Tungod diha na mga igsoon, paambit ako kaninyo tanan nga ang pulong sa Ginoo buhi giyod